Greetings in the mighty name of Adonai Yeshua HaMashiach sa tanang mga Mesianic sa tibuok Pilipinas, Luzon, Visayas ug Mindanao. Shabbat Shalom kanatong tanan, mga igsoon ug maayong gabi ug maayong simana kanatong tanan. Maayong gabi. Anhita sa atong programa ng taknaa sa kagabihan o programa o tulumanon, maigsoon din sa Facebook sa atong live na program. Hinaot nga maana ka mo sa may panglawas ug malipayon kamo nga nagasunod niini nga tulumanon mga kaigsuonan. Hallelujah. So anita sa atong pagtulunan tema nga atong pangisgutan ning taknaas kagabi. Apan sa dili pa akong ipadayon ang akong mga greetings ug pangumusta kaninyong tanan, among mga kaigsuonan Luzon, Visayas ug Mindanao ug sa tanang mga Mesianic, sa tanang mga Hudyo ug Israelita na napatlaag diri sa Pilipinas o sa tibuok kalibutan, ilabi na dito sa nasod sa Israel. Shabbat Shalom kanatong tanan. Shalom alino uy alkol Yisrael, ang kalinaw maana kanato og sa tibuok Israel. Okay. Ken ano ikulim last the bar ni Githayimit ilabi at Hayimit kay wala kitay mahimog patok sa mga pulong sa kamaturan kundili sa pagdapig sa kamaturan. Anhita sa atong mensahe, sa atong uluhan, kinsang may katungod sa pagkobra sa ikapulo. Dili ikalimod mga kaigsuonan nga ang hinungdan sa pagdaghan sa mga sikta sa mga reliyon karon mao ang tithes and offerings. Ang tanang mga pastor moangkon nga sila dunay katungod sa pagkobra sa tithes and offerings sa ilang mga simbahan. Mauna nga daghan sa kanila ang nangadato tungod sa tithes and offerings. Si Kibuloy nakapalit og eroplano mga igsoon tungod sa tithes and offerings. Mauna nga daghan gyud ang nangadato di lang kay diri sa Pilipinas, bisan dito sa Amerika, daghang mga pastor dito nga nangadato tungod sa pagkobra sa tithes and offerings sa mga igsoon ngadto sa mga tao. So daghang mga pastor ang naka-interest sa pagtukod sa iyang kaugalingong reliyon, kaugalingong sikta, aron masulo niya ang tithes and offerings, ikapulo og mga halad mga kaigsuonan. Kung wala pa ma-involve ang kwarta sa reliyon, kung wala pa ma-involve ang tithes and offerings sa mga reliyon, tingali dili mo daghan ang mga reliyon. Klaro kayo mga igsoon nga ang ilang Dios kwarta, ang ilang gisimba kwarta, ang paghigugma sa kwarta maoy gamot sa tanang dautan, matud pa ni Apostol Pablo. So nganong nag-ilog man ang mga pastor sa tithes and offerings? Tungod kay madato sila tungod niyan. Gisunod ba sa mga pastor ang pagtulon-an sa Biblia kabahin sa tithes and offerings, ikapulo og mga halad? Ang tubag, wala. Kay unsa man di ay ang pagtulon-an sa Biblia bahin sa ikapulo og mga halad. Atong susihon ang Biblia mga igsoon. Atong susihon ang una nilang ehemplo sa pagkobra sa ikapulo sa ilang mga membro. Ang ehemplo ni Abraham sa paghatag og ikapulo. Ilan ang mabasa o ato nang mabasa diha sa libro sa Genesis, Kapitulo 14, 18 ngadto sa 20. Atong ilaktod sa 20. O gihatagan siya ni Abraham sa ikapulo nga bahin sa tanan niyang nailog. Mao na ang gisulti dito. Human si Abraham makigubat magigsoon sa tulo ka mga nasod nga nagbihag mga kaigsuonan kang Lot nga iyang pagumangkon. Human sila mabuntog ni Abraham, mipauli si Abraham o gisugat siya ni Melchizedek. Sa pagsugat ni Melchizedek kaniya, nagmisugat si Melchizedek kaniya nga nagdalag tinapay og bino. Ilhanan nga siya pari mga igsoon.
Og sa pagkakita ni Abraham kaniya, iyang gipananginan si Abraham. Og matud pa sa Biblia, si Abraham mikuha sa tanang ikapulo sa iyang mga nailog. Mihatag si Abram sa iyang ikapulo nga bahin sa tanan nga iyang nailog. Ato sadnang mabasa mga igsoon sa Hebrehanon kapitulo 7 versikulo 4. Bosa makita ninyo unsa siya kahalangdon, bisan ang patriarka nga si Abraham mihatag kaniya og ikapulo sa tanan nga nasakmit niya sa gubat. Klaruhan ninyo mga igsoon og sabot ha ang Biblia. Kay mo man gigamit sa mga kapastoran nga bersikulo isip ehemplo nila sa ngadto sa mga tao bahin sa paghatag og ikapulo. Nga si Abraham mihatag og ikapulo ngadto ni Melkisedek. Apan unsay gihatag ni nga asa gikuha ni Abraham ang ikapulo nga iyang gihatag gikan sa iyang nailog. Timan ina asa gikan ang iyang ikapulo gikan sa iyang nailog o nasakmit sa gubat, dili gikan sa iyang kaugalingong kabtangan ug dili sad gikan sa iyang kaugalingong kinitaan. Dili gikan sa iyang kaugalingong kahayupan sa iyang mga buhi ug dili sad kada bulan, dili sad kada semana naghatag si Abraham sa ikapulo. Karon kamong mga pastor, asa gikan ng ikapulo sa inyong mga membro nga inyong gikolekta? Gikan ba na sa ilang inagaw? Gikan ba na sa ilang mga sinakmit? O dili? Dili mga igsoon. Asa gikan? Asa gikan ang mga ikapulo sa inyong mga membro nga inyong gikolekta matag semana? Gikan sa ilang trinabahuan. Gikan sa ilang mga kinitaan, sa ilang mga negosyo. Sa ato pa, wala mo mosunod sa ehemplo ni Abraham. Palpak ang inyong paggamit kang Abraham nga ehemplo sa inyong pagpangubrag ikapulo. Kay ang mabasa nato si Abraham kausara naghatag kang Melkisedek sa ikapulo, ug ang ikapulo ni nga gihatag ni Abraham kang Melkisedek gikan sa iyang mga inagaw, gikan sa iyang mga sinakmit, gikan sa iyang mga inilog, dili gikan sa iyang kinitaan, dili gikan sa iyang kaugalingong kabtangan. Samtang kamong mga pastor nangobrag ikapulo sa inyong mga membro gikan sa ilang kinitaan, gikan sa ilang trinabuhuan, gikan sa ilang mga sweldo. Dapat kanang sinakmit, kanang inagaw, inyong sugoon inyong mga membro nga hala pangilong mo, panakmit mo dito, pangagaw mo. Sige, kanang inyong maagaw mo ikuhaan yung ikapulo, ihatag nako kay murabay atong giehemplo si Abraham. Inyong gigamit si Abraham nga ehemplo sa paghatag ikapulo, pero wanyo sabta kung unsay gikuhaan ni Abraham sa ikapulo, ang iyang inagaw, dili ang iyang kaugalingong kabtangan, dili ang iyang kaugalingong mga binuhi nga mga hayop. Diha mo na palpak mga pastor nga mga kawatan sa ikapulo. Karon, unsa man gyud ang ikapulo nga gitudlo sa Biblia? Unsa ang ikapulo nga gitudlo sa Biblia? Mga abot sa yuta, dili kwarta. Iman-inin ninyo mga igsoon. 16 times in the Bible, the tithe was mandated by Elohim to be only fruits, vegetables, unclean animals, never gold, money, silver, wages, or anything else. Never, matod pa mga igsoon. 16 kuno ka beses diha sa Biblia, mga igsoon, ang tithe gimando, ang ikapulo gimando sa Elohim kana lamang mga prutas, gulay o limpyo nga mga hayop. Diya sa Biblia na mabasa, dili bulawan, dili kwarta, dili salapi, dili sweldo, o bisan unsa pa.
Dili mga igsoon. Ha? So sayop mong mga pastor, kaya ang inyong pagpangobrag ikapulo, kwarta man. Sa Biblia, wala kuno maghisgot og kwarta. The tithe was mandated by Elohim to be only fruits, vegetable, and clean animals, never gold, never money, never silver. Walay bulawan, walay kwarta, walay salapi. Ang gisgotan sa Biblia bahin sa kapulo. Deuteronomio 14:22. Matag tuig, kinahanglan gahinon ang ikapulo sa tanang abot sa yuta. Matag tuig ha, dili matag simana ang paghatag sa ikapulo, kundi matag tuig. Gahinon ninyo ang ikapulo sa tanang abot sa yuta. Ikapulo nga abot sa yuta. Iman ini maigso na, dili sa sweldo o kita sa negosyo. Basaha, klaruhan na ninyo. 14:23 Deuteronomio. Kan-an ninyo kini uban sa bino og salana. Ingon man usab sa mga panganay sa inyong mga baka o mga karnero dito sa tubangan sa Dunay sa dapit nga iyang pilion. Diin adto siya simbaha aron makakaton kamo sa pagtahod sa Adonai. Pagtahod kanunay sa Adonai nga inyong Elohim. Timan iha mangigsuon, ikaw maoy mukaon sa imong ikapulo, dili ang pastor. Ikaw nga tag-iya sa ikapulo, ikaw ang mukaon sa imong ikapulo, dili ang pastor. Tataw nga ang ikapulo, dili kwarta. 24. Kung kamo layo sa dapit nga ampuanan nga iyang pilion, o madugay ang inyong pagbaktas o dili ninyo mahimo pagdala ngadto ang ikapulo sa inyong abot nga ihatag ninyo sa Adonai. Ibaligya kini og ang halin maoy inyong dadon ngadto sa dapit nga maoy gipili sa Adonai nga inyong Elohim. Kung layo ang templo og bugat ang ikapulo, kay daghan kay kag ikapulo, dagko kag bosyota, ibaligya kini, ibaligya mo kana aron mahimong makwarta, makwarta siya. Kwarta na lang ang imong dadon ngadto sa templo, kay mao ang dapit nga gipili sa Adonai. Timan iha nagisgot ni nga ang Adonai maoy magpili og dapit. Didto nimo dad-a ang imong ikapulo sa dapit nga iyang pilion. Dili sa dapit nga kamoy magpili, mga igsoon. Katong dapit nga gipili sa Adonai. Ayaw, pag abot nimo sa templo, kay mo man to'y dapit nga gipili sa Adonai, katukuran sa templo, dito dad ang ikapulo. Pag abot nimo dito sa imong sa templo, nga katong imong gibaligya, kay bugat kay imong dalbag, bugat imong ikapulo, imong gibaligya, kwarta na lang imong gidala to sa templo, ayaw ihatag sa pare ang kwarta, inik-abot nimo dito sa templo. Dili ko ihatag sa pare, kung dili unsa imong buhaton. 26, ipalit ninyo kini og baka o karnero o bino o bisan unsa nga inyong higustuhan. Ipalit nimo ang katong kwarta nga imong gidala, kay gibaligya nimo imong baka, imong karnero, mga trigo, bino, gibaligya kay bukat kayo, kay layo kay ka sa templo. Ino na to, nas mga napulo kamilya or 20 kamilyas ang distansya, layo kayo. So ibaligya nimo. Pag abot nimo sa templo, ipalit nimo na og karnero, baka o bino bisan unsa nga imong magustuhan. Katong imong ikapulo, ipalit nimo og mga karnero, baka o bino bisan unsa nga imong magustuhan. Tapos sunod gingon, kan-a kini og paglipay kamo uban sa inyong panimalay at tubangan sa Adonai nga inyong Elohim. Ikaw nga tag-iyas ikapulo, ikaw mo'y mukaon. 27. Ayaw ninyo pasagdi ang mga Levita, dili pastor, Levita. So, ang Levita apel sa pagkaon sa imong ikapulo. Dili kay siya ray magkaon-kaon sa imong ikapulo. Dili sulohon sa Levita ang imong ikapulo nga siya ray magkaon-kaon.
Ikaw nga tagyas ikapulo, ikaw ang mukaon uban sa iyong pamilya, uban ang libita. Imbitaron nimo ang libita, mo apil og kaon ang libita. Nga nagpuyo sa inyong lungsod kay wala man sila'y panulundon. 28. Sa katapusan sa matag tulo ka tuig, dad-an ninyo ang ikapulo. Tulo nga katuig, katapusan sa tulo ka tuig, matingob. Dad-on nimo ang imong ikapulo sa inyong abot ni anang tuiga, o ibutang kini sa tipiganan sa inyong lungsod. Motong templo. Tipiganan sa inyong lungsod muna ang mga sinagog. Doon ay tipiganan diya sa lungsod. Dito na ipundo. Aron adunay igong makaon ang mga libeta, ang mga langyaw, ang mga ilo, o ang mga byuda nga nagpuyo ni ini. So mao na ang giingon sa Malakias 3:10, dad-an ninyo ang ikapulo ngadto sa akong templo, aron adunay kalanon dito. No, kinsay mo kaon? Mga libita, mga langyaw, ilo nga babay, o byuda nga babay, og mga ilo nga mga bata way ginikanan nga nagpuyo dito, mao silay pagkanon sa imong ikapulo nga imong gipondo dito sa balay nga tipiganan. Kung buhaton ninyo kini, panalanginan sa Adunay nga inyong Elohim ang tanan ninyong paningkamot. Ang pangutana, nasunod ba ni sa mga pastor, sa mga Kristiyanos? Tubag, wala. Dili, wala mga igsuon. Wala nila masunod kining instruksyon sa Deuteronomio 14. Karon, dire sa versikulo 29, unsay giingon sa 29? Sa giingon dire sa versikulo 29, imong masabot nga ang mga langyaw, ang mga byuda, ang mga kabus ug ang mga ilo walay labot sa paghatag sa ikapulo. Hinunoa sila maoy imong pakanon sa ikapulo. Pero sa mga kasimbahanan, sa mga Christians, unsay ila pamaagis pagpangubrang ikapulo? Laras. Tanan, pating pobre, kabos, byuda, ilo, hatag ikapulos, pastor. Mga igsoon, dili ka na mao. Dili ka na mao. Kay ang sugo sa Torah, bahin sa paghatay ikapulo, ang mga langyaw, ang mga ilo, ang mga byuda, ug ang mga kabos na nagpuyo diya sa imong lungsod, imo silang pakanon sa imong ikapulo. Sila'y mukaon sa ikapulo. Wala sila'y labot sa paghatag sa ikapulo, kay sila mismo walay mga abot. Walay mga abot. Dapat ng anak mo sa inyong simbahan, inyo untang idoktrina, mga kapastoran, yang i-announce ninyo, kani ikapulo, ngubra ta. Pero katulang mga dato atong kubra ikapulo, ang mga pobre exempted na, way hatag-hatag ikapulo na. Exempted na sila, sumalas balaod. Sila'y atong pakanon sa ikapulo. Naunta! Ang mga kabos may pakanon sa ikapulo, ang mga ilo, ang mga byuda may pakanon sa ikapulo. Di kay laras ninyo kubra, pating kabos, pating byuda, ilo, kubrahag ikapulo. Karon, sunod pangutana. Asa dad-a ang ikapulo? Asa dad ang ikapulo? So malas atong gibasa kaganina, sa dapit nga pilion sa Adunay. Templo. Dili kitay magpili og dapit. Dili kamoy magpili og dapit. Sa dapit nga pilion sa Adunay. Way lain mga igsoon, mao ang templo. Ayaw niyo itudlo nga kanang inyong mga simbahan nga giabangan diha, nga naara sa building Mosgaisano nangabang ramong mga sinihan aron inyong himuong fellowship center ninyo, dito ninyo ipadala ang inyong ikapulo. Nangabang ramog mga balay, budiga aron inyong himuong simbahan, unya dito niyo ipadala ang ikapulo. Ang Adunay bigapili niya na. Walay laing dapit nga gipili ang Adunay. Yes, Biblia, mao ang templo. So adto dad-a ang ikapulo sa dapit nga pilion sa Adunay. Dili sa dapit nga gipilis pastor. Dili sa dapit nga gipilis mga elder, mga ansyano sa simbahan. Dili dapit nga gipili sa mga membro, kundi dapit nga gipili sa Adunay. Adto dad-a ang ikapulo. Deuteronomio 12, kapitulo 12, versikulo 5
ngadto sa 7, laktod sa 11 ngadto sa 14. Ang Adonai magpili og usa ka dapit gikan sa mga yuta sa tanan ninyong tribo aron didto magtigom ang katawhan og magsimba kaniya. Ang Adonai maoy nagpili mga igsoon og dapit. Kimanina asa dad-a ang ikapulo ang mga halad didto sa templo sa Jerusalem. Mao na ang dapit nga iyang gipili. Versikulo 6. Dad-on ninyo ang inyong mga halad nga sunugon og ang uban ninyong mga halad, ang inyong mga ikapulo og ang inyong mga gasa, ang mga gasa nga gisaad ninyo sa Adonai, ang inyong mga kinabubuton halad mo na mga offerings na siya, love offerings, kinabubuton nga mga halad, og ang mga panganay sa inyong mga baka o karnero, itong first fruit. No. Dito sa atubangan sa Adonai nga inyong Elohim nga maoy nagpanalangin kaninyo. Asa dad-a mga igsoon dito sa dapit nga gipili sa Adonai. Dito sa tubangan sa Adonai nga inyong Elohim nga maoy nagpanalangin kaninyo, kamo ug ang inyong banay mukaon og malipay sa mga kaayuhan aw sa mga maayong butang nga inyong gihaguan. Timan ini mga igsoon nga ikaw nga tag-iya sa ikapulo, ikaw maoy mukaon ni ana didto sa Jerusalem sa dapit nga gipili sa Adonai. Dili ang mga pastor maoy maglipay. Dili ang mga pastor maoy malipay. Dili mga pastor maoy mukaon sa imong ikapulo, kundi ikaw. Ikaw nga tag-iya sa imong ikapulo. Kaya ang ikapulo lagi dili kwarta. Mga igsoon, dili kwarta ang ikapulo nga gisgotan sa Biblia. Wala sukad ang Biblia magisgot og ikapulo nga kwarta. Abot sa yuta, abot sa kahoy, abot sa prutas, abot sa imong mga kahayupan, mao na diya nimo ko ang imong ikapulo, dili kwarta. Katong inagaw ni Abraham, kwarta da ito. Mga kabtangan man to og mga kahayupan. Mga igsoon. Bersikulo 11 ta sa Deuteronomio kapitulo 12. Versikulo 11. Dad-an ninyo ang tanang halad nga gisugo ko nga inyong dad-on ngadto sa dapit nga alampuanan. Diin adto kamo magsimba kaniya. Mao na ang templo sa Jerusalem. Dad-an ngadto ang inyong mga halad nga sunugon og ang uban ninyong mga halad, ang inyong mga ikapulo, ang inyong mga gasa, lakip sa mga kinabubutong halad nga inyong gisaad sa Adonai. Sa ato pa ang tithes and love offerings adto nimo dad-a sa dapit nga gipili sa Adonai, mga igsoon. Versikulo 12. Paglipay kamo diha sa presensya sa Adonai nga inyong Elohim, kamo, ang inyong mga anak, ang inyong mga ulipon, ingon man usab ang mga Levita nga anaa magpuyo sa inyong lungsod kay wala man sila'y kaugalingong yuta. Kinsay maglipay sa tubangan sa Adonai samtang magkaon mo sa ikapulo ninyo, ikaw ug ang imong mga anak, ang imong mga ulipon, ingon man ang mga Levita, ingon man ang mga unsa ni mga ilo, mga balo, mga igsoon, o ang mga kabos, o ang mga langyaw. 13. Ayaw ninyo ihalad ang inyong mga halad nga sunugon sa bisag asang dapit nga inyong magustuhan. Sa to pa, dili agree ang Adonai nga ang inyong may kapulo inyong gidala diha sa mga building nga inyong gitukod nga inyong gihimong simbahan. Dili agree ang Adonai ni ana. Nagtukod mog simbahan sa dapit nga inyong napalit nga yuta, tapos ingon ninyo mga membro dad-on dito inyo mga kapulo, dili agree ang Adonai ni ana, mga igsoon. Kay naagi siya'y pahimangno. Ayaw ninyo ihalad ang inyong mga halad nga sunugon bisag asang dapit nga inyong magustuhan. Kundili ngadto lamang ang gisgotan sa bersikulo 14. Lamang usara ngadto lamang sa dapit nga pilion sa Adonai, sulod sa yuta sa inyong banay og buhata didto ang tanan nga gisugo ko kaninyo. Asa dadang ikapulo.
Klaro kayo ang balaang kasulatan nagtug-an kanato ngadto sa dapit nga pilion sa Adunay. Unsang dapita walay lain mao ang templo mga igsoon sa Jerusalem. Ato mabasa nas 2 Kronikas 3:1. Gisugda ni Solomon pagtukod ang templo sa Adunay didto sa Jerusalem sa bukid sa Moria. Asa gitukod ang templo? Sa Jerusalem, sa bukid sa Moria. Katudeng gitukuran sa templo mga igsoon nga karon inyo makita diya sa mapa sa Israel mao ang Dome of the Rock, templo na sa una, mao diay na ang bukid sa Moria. Diin ang Adunay mipakita ngadto sa iyang amahan nga si David. Didto niya kinitukura sa nahimutangan sa giukanan ni Arauna ang Jebusihanon sumala sa giingon kaniya ni David. So asa ang dapit di ay mga igsoon nga gitukuran sa templo mao ang bukid sa Moria. Unsa maning Moria, ha? Moria mao kini ang dapit nga gipili sa Adunay diin didto ihalad si Isaac mga igsoon. Nahinumdum mo sa kang Abraham sa paghalad, pagsugo sa Adunay nga ihalad ang imong anak. Ha? Kinsay nagpili sa dapit nga adto ihalad ang iyang anak? Ang Adunay dili si Abraham. Niingon mo Adunay, Abraham paghalad ihalad nimong anak ni Isaac. Asa may ihalad na, bahala ka. Basta ihalad na, bahala ka asang dapita imong gusto. Asang dapita ang pabor nimo. Ni ana bang Adunay? Ang Adunay mo'y nagpili og dapit asa ihalad si Isaac. Og ang Isaac mao ang bukid sa Moria. Og kanang bukid sa Moria mao di ay ang gitukuran. Dos, miingon ang Elohim, dad-a si Isaac ang bugtong mong anak nga imong gihigugma og lakaw. Ha? Ihalad siya pinaagi sa pagsunog kaniya didto sa bukid nga itudlo ko kanimo. Kinsay ang Adunay? Unsang dapita ang iyang gitudlo? Ang bukid sa Moria. Og maunay gitukuran sa templo mga igsoon. More means titsing. Kay mo man niya more sa Hebrew, sa English more. More means titsing, sa Hebrew morea. Morea means titsing. Morea means titsing of iya mga igsoon. Sa ato pa kung asa gihalad si Isaac adto sa gitukod ang templo. Mausad kini ang dapit nga gikatulgan ni Jacob diin didto nagdamgo siya og hagdanan sa langit. Ang Adunay mao'y nagpili sa gitukuran sa templo. Diin adto dad-a ang tanang ikapulo mga igsoon. Di ba? Sa diha nga si Jacob nagdamgo sa maong dapit natulog Moria ditong dapita, mosa na gitukuran sa templo, dito siya nagdamgog hagdanan. Unya ingon ang unsay sulti ni Jacob dito sa iyang pagdamgo, ingon siya pagmata niya sa pagkatinuod kining dapita walay lain kundi kini ang balay sa Elohim. So iyan ang gitagna, mauni ang balay sa Elohim. Ug ang balay sa Elohim walay lain nga gisgutan nga balay sa Elohim mao ang templo. Unya nagtukod si Jacob ning patindog si Jacob ditong mga bato, iyang gibubuan og lana. Unya dunay panumpa si Jacob dito, ningon siya, kung imo akong ubanan, palanginan sa akong lakaw, maghatag ko kanimong ikapulo. Iyang gibungat ang paghatag o ikapulo adtong dapita diin adto siya nagdamgo og hagdanan padulong sa langit mga igsoon. Muna na ang dili kay basta-basta nga magtukod ta og simbahan tapos adto nato ipadala ang ikapulo. Ato-ato ra na, inyo ra na, buot-buot ra mo ana. Wala mo magsunod sa instruction sa Bible. Munang maingon ko nga kamong mga pastor sa Christians, wa gyud mo makasabot sa Biblia. 0% ang inyong understanding sa Biblia. Mga kayo na mong patuga-tuga. Ang inyong pagpangubrag ikapulo, pataka lang. Pagpanapi lang sa mga tao. Malakyas 3:10. Dad-a ang tibuok nga ikapulo ngadto sa templo aron adunay pagkaon dito. Mao man ni paborito itong bersikulo ninyo. Sa inyong pagpangubrag ikapulo, Malakyas 3:10.
Kay nga naman, doon na malagi saad nga panalangin. Pero wa mo kasabot asadad ang ikapulo, templo. Dili sa simbahan nga inyong gitukod. Dili sa simbahan nga inyong giabangan. Dili sa budiga nga inyong giabangan gihimo yung simbahan. Dili dito dad ang ikapulo. Ang ikapulo dad sa templo. Wa man yung sunda na, wa man mo magsunod, wa mo kasabot. Mga Kristiyanos, mga pastor nga mga pulpol, wa mo kasabot sa bersikulo. Asa ipadala ang ikapulo ngadto sa templo, dili sa mga simbahan nga inyong gitukod. Unsay tuyo? Aron adunay igong makaon ang mga Levita, ang mga langyaw, ang mga ilo, ug ang mga byuda nga nagpuyo niini. Sumala sa gisulti kaganinas Deuteronomio 14:29. Padayon mo na pagbasa. Ang Malakias 3:10. Sulay ako ug makita ninyo nga ablihan ko ang mga bintana sa langit ug ibubo ko kaninyo sa madagayaon gayud ang mga panalangin. Mga igsoon, daghan kay kog nailhan sa GMC nga mga kaigsuonan sa una nga tapat sa paghatag sa ikapulo. Sa ako sa una, tapat man ko sa paghatag sa ikapulo. Ilabi na sa una, GMC pamimayson, 20% ang pangayoon sa mga membro nga ikapulo. 20% kay ang paliwanag nga kung muhatag lang kuno kas imong ikapulo, 10% kuno sa imong income imong ihatag, wa kuno kakahatag anas Ginoo kay iya kuno tudaan. So pagkapinan nimo, dubliho nimo aron mo kahatag kas Ginoo sa to pa dala na adto love tithes and love offerings na to siya. 20% imong ihatag. Ang 20%, ang 10% tithes, ang 10% is love offering nimo. Muna ilang buot ipasabot. Daghan kay kog nailhan mga igsoon nga tapat sa paghatag si kapulo, pero purya buyag hangtod karong pobre lang gihapon. Natuman ba ang saad? Maingon sila, doon na malagi uban po mga kaigsuonan brad nga nangadato. Oy, kanang pagpangadato dili na tungod sa paghatag sa ikapulo. Doon ay mga kaigsuonan doon, nakalampo silang pag-eskwela, nangadato sila. Dili nyo pasingin lang ikapulo, nganuan. Pangutana, sa mga Katoliko, wa ba'y nangadato? Ha? Pero tindaghanas nangadato. Si Manny Pacquiao, sa iyang pagkakatoliko, nahimong milyonaryo. Mga igsoon, Katoliko pa siya, milyonaryo na. Naghatag ba ikapulo si Manny Pacquiao? Munang ayaw niyo pasangin li, kung doon na mo yung mga membro diya sa inyong simbahan nga nangadato, dili na tungod sa paghatag si kapulo, nangadato na tungod sa ilang paningkamot, nangadato na kay nilampo sila sa ilang pag-eskwela. Ang uban nangabroad, siyempre mga dato. Pero pasangin lang niyo nga tungod sa paghatag si kapulo, di na tinuod kay kung tungod pa sa paghatag si kapulo, kadtuon tang mga panday, mga karpintero, nga mga kauban namo sa simbahan sa unas miracle. Nangadato na unta ron, engineer na unta ron, mga foreman na unta, kontraktor na, mga di-auto na unta, nga nung wa man yapon, karpintero man lang yapon nga ultimo, wa man mo asenso, bisa mga driver lang yapon, mga taxi driver lang yapon ang tudron. Unya, tapat sa paghatag sa ikapulo. Ang uban nga matay na lang, mga taxi driver nga makauban namo sa miracle sa una, tapat silang ikapulo sa paghatag. Sa taxi driver na sila, daghang pag mga anak, pero hatag yung sa kapulo. Kumusta nilang kinabuhi ron? Taxi driver lang yapon. Wa mahimong agalon, wa mahimong nanag-iyag taxi. Mayon tato, nga sa paghatag nila ikapulo, taxi driver na sila, kadugayan, sila na tag-iya. Sila na tag-iya. O ang tag-iya, muna ilang driver, ano unta? Pero nagpabiling pobre, natuman ba ang saad malakis-tis? Wala. Ayaw niyo pasangin, di kung dunay na nga dato, nga naman, tungod na silang paningkamot. Tanawas Katoliko, balikon ko. Naghatag bang nagtudlo ba mga paring Katoliko sa ikapulo? Wala. Jismos ra ng ila, limos ra na. Pero unsay nitabo, nga nung daghan sa mga Katoliko na nga dato, tungod sa paningkamot. Dili tungod sa paghatag. Munang ayaw niyo pasangin li. Nga nga dato kay naghatag dili oy. Ang saado, matuman tayo, sulay ako. Og makita ninyo
nga ablihan ko ang mga bintana sa langit ug ibubo ko kaninyo sa madagayaon gayod ang mga panalangin. Ang Biblia nagtug-an nga adto dad-a sa templo ang tanang ikapulo ug ang ikapulo dili kwarta. Balikon ko, ang ikapulo dili kwarta. Ug ang mga langyaw, ang mga byuda, ang mga kabos, ug ang mga ilo walay labot sa paghatag sa ikapulo. Wala sila'y labot nga pahatagon sa ikapulo. Hinunoa sila maoy pakanon sa ikapulo sa mga Israelita. So malas atong gibasa kaganina sa Deuteronomio 14. Karon, kamong mga Kristiyanos nga mga pastor, kamong mga Kristiyanos, asa ninyo gidala ang inyong ikapulo? Munay pangutana. Dili akin kini ako dili pagpanghilabot kundi pagbukas sa inyong mga sirado nga mga una, pagbukas sa inyong piyong nga mga mata. Ayaw yung hukmi ang akong pagwali kaninyo pagtudlo nga mingong hilabtanon ni Spirit Jesus. Kung ako manghilabot, magpasalamat ka. Gibuksan ko ang imong salabutan kay giulipon ka sa reliyon. Giulipon ka sa mali nga tudlo sa mga kapastoran. Di mo angay masuko. Ang akong pangutana, asa ninyo, kamo mga Kristiyanos, asa ninyo gidala ang inyong ikapulo? Anhara sa inyong mga simbahan. O kanang inyong mga simbahan, dili ka na matawag nga templo. Bisag unsaon pa na ninyo panindot-nindot ang inyong simbahan, di gid na matawag nga templo. Bosa dakong sayop ang gibuhat ninyo, mga igsoon. Kay dili biblikal o dili praktikal ang inyong gibuhat. Kay sa inyong paghatag og ikapulo sa inyong sweldo o kita sa negosyo, ingon nga ikapulo dili biblikal. Dili biblikal ang inyong paghatag sa ikapulo. Kay ang biblikal, nga ikapulo mao ni gikan sa abot sa yuta, bunga sa kahoy, og sa abot sa mga hayop, mga igsoon. Og ang tag-iya sa ikapulo maoy mukaon niya na uban sa iyang pamilya og sa mga libita, mga kabos, mga byuda, mga ilo og mga langyaw. Mauna ang biblikal nga paghatag sa ikapulo. Pero kanang inyong paghatag ikapulo, kwarta, gikan sa inyong sweldo, gikan sa inyong kinitaan, gikan sa inyong hinaguan sa construction, di na biblikal. Ano man, mugna ranas mga pastor, mga igsoon. Giloko ramo sa inyong mga pastor, mga kaigsunan. Sa mga Kristiyanos, kinsay nagpahimulos sa mga ikapulo? Tubag, ang mga pastor. Sa paghatag sa mga Kristiyano sa ilang ikapulo nga kwarta, nakatuman ba sila sa sugo? Bahin sa ikapulo? Ang tubag, wala. Tungod kay ang Biblia, wala maghisgot og kwarta kabahin sa ikapulo. Apan, gipahimuslan sa mga pastor ang kaburong sa ilang mga membro bahin sa ikapulo aron makasapi sila, mga igsoon. Muna'y kamaturan, muna'y klaro. Sakit pero tinuod. Karon, kinsa nga dunay katungod sa pagkobra sa tithes and offerings? Di ba? Kinsa nga dunay katungod? Mga pastor ba o ang mga libita ba? Matod pa diri mga igsoon sa akong nabasahan, nowhere in the Bible did Elohim ever transfer the ownership of the tithes from the Levite to any apostles, prophets, pastors, etc. Nowhere. Matod pa, mga kasunan. Wala gayod sa Biblia nga gibalhin sa Elohim ang pagpanag-iya o ang pagpangulikta, pagpangubra sa ikapulo, tithes, gikan sa libita ngadto sa bisan kinsang mga apostoles, mga propeta, mga pastor ug uban pa. Wala gayod, mga igsoon. Wala ipasa, wala ipalhin sa mga pastor ang katungod sa pagkubrag ikapulo. Karon, kinsa ang gihatagan sa Elohim og katungod sa pagkobra sa ikapulo? Biblia ang atong patubagon. Hebrehanon 7:5. Hebrews 7:5. Karon,
ang balaod nagsugo nga ang mga kaliwat ni Levi nga mga pari mangobra og ikapulo gikan sa katawhan sa Israel. Sa ato pa nangobra sila gikan sa ilang kaugalingong katawhan nga kaliwat usab ni Abraham sama kanila. Wa sila mangobra sa laing tawa. Ang ilang gikobrahan ang katawhan ra sa Israel. Mga igsoon. Unsay gisugo sa balaod? Ang balaod nagsugo sa mga kaliwat ni Levi nga pari mangobra og ikapulo gikan sa katawhan sa Israel. Kinsay gisugo sa pagkobra ikapulo? Ang mga pari nga kaliwat ni Levi. Okay. Numeros 18:21. Gihatag ko ngadto sa mga Levita ingon nga ilang bahin ang tanang ikapulo sa Israel, silbing bayad sa ilang pag-alagad sa tolda nga tagbuanan. Oh. Kinsay gihatagan? O katungod, kinsay gihatagan sa ikapulo? Ang mga Levita. Karon, mga pastor, mangutana ko ninyo, kinsay nagsugo kaninyo sa pagpangobra og ikapulo? Ang inyong kahakog maoy nagsugo kaninyo sa pagpangobrag ikapulo, mao nay tinuod. Ang kahakog ug ang kakawatan sa mga pastor maoy nagtudlo numoy nagsugo kaninyo sa pagpangobrag ikapulo. Ang mga kaliwat lamang sa mga Levita ang gihatagan og katungod sa pagkobra sa ikapulo. Mga pastor, mga Levita basad mo? Ha? Muna ako puta na. Naaba mo'y proyba nga Levita mong kaliwat? Ha? Wala. Wala mo ebidensya nga Levita mong kaliwat. Bisan gani si Adonai Yeshua nga usa ka pare sa laray ni Melkisedek, wala siya mangobra sa ikapulo. Way mabasa sa New Testament o Brit Kadasya nga ang atong Adonai Yeshua nangobrag ikapulo uban sa mga apostoles. Wala sila mangobrag ikapulo. Kay permado na sa Adonai nga ang kaliwat lamang ni Levi nga mga pari maoy mangobra sa ikapulo, mga igsoon. Mauni ang rason ngano nga ang mga Hudyo mihunong sa paghatag sa ikapulo. Una nga rason nga ang mga Hudyo wa na maghatag sa ikapulo. Una, kay walay templo nga nagbarog. Walay templo sa Jerusalem karon. Ikaduha, kay walay pari nga mga Levita, mga igsoon. Bisan pag naay pari nga Levita, kung walay templo, walay paghatag sa ikapulo nga mahitabo. Kung naay templo pero walay pari nga Levita, wa gyapon paghatag sa ikapulo nga mahitabo. Kinahanglan mag-uban kining duha, templo o Levita, mga igsoon, aron ang paghatag sa ikapulo padayon. Maunay kamaturan, sumala sa gisulti sa Biblia. Kung bahin sa kwarta, unsa man gyud di ay ang husto nga paghatag diha sa simbahan. Hisgotag bahin sa kwarta. Kung bahin sa kwarta ang atong hisgotan, unsa man gyud di ay ang husto nga paghatag diha sa simbahan, ang husto nga paagis paghatag og kwarta diha sa simbahan, mga igsoon, sunda ang gitudlo ni Apostol Pablo. At usundon ang gitudlo ni Apostol Pablo. 2 Corinto 9:5. Bosa huna-huna. Bosa nahuna-hunaan ko nga gikinahanglan hangyoon ko kining kaigsuonan nga muuna pag-anha kaninyo aron andamon nilang daan ang gasa nga inyong gisaad. Gasa dili ikapulo ha. Dili ikapulo gasa inyong andamon. Unya inig-abot ko diha andam na ang tanan. Magpaila kini nga kamo naghatag tungod sa gugma ug dili tungod kay napugos kamo. Versikulo 6. Timan-i nga ang nagpugas og diyutay mag-anig diyutay. Apan ang nagpugas og daghan mag-anig daghan. Busa kinahanglan nga maghatag ang matag usa sumala sa iyang gusto og dili magsubo o maghuna-huna nga gipugos siya.
Kay ang Elohim nahigugma sa malipayon nga naghatag mga igsoon. Kini mao ang sundon. Dili kini ikapulo. Kay ang ikapulo nagkinahanglan sa templo o sa pare nga mga libita. Apan kining pagtulon-an ni Apostol Pablo, mahimo bisan asa mga igsoon. Pwede diha sa inyo mga giabangan nga mga simbahan, giabangan nga mga building, giabangan nga mga bodega nga inyong gihimong simbahan. Pwede ni, ma-apply ni kining 2 Corinto 9:5-6. Ma-apply ni siya mga igsoon. Kaya wa ni maghisgot og templo nga adto ni dadas templo. Kundi sa mga sinagoga, mga simbahan bisan asa, ma-apply ni siya mga igsoon. Ha? Ma-apply ni siya bisan asa. Mauni ang gitawag nga tsidaka sa mga Hebreo, sa mga Hudyo. Tsidaka, bisan kabos pwede muhatag sama sa gibuhat sa babaeng balo. Sumala dire sa Mateo 12:41. Basta tsidaka, pwede babaeng balo muhatag. Pwede kabos muhatag sama sa Marcos 12:41. Samtang naglingkod si Yeshua, si Adonai Yeshua, at tubangan sa pultahan sa templo, naniid siya sa mga tao nga nanghulog dito sa ilang mga halad. Daghang mga dato nga nanghulog og daghang kwarta. Kwarta ang gimensyon ha. Dili na ni abot sa yuta, kwarta ang gimensyon. Unya miduol sa huluganan sa halad ang usa ka biyudang kabos. Kabos, biyuda pa, kabos pa. Og mihulog og duha ka dako. Duha ka dako yang gihulog. Sa Lucas 21, ang giingon dito, mihulog siya sa duha ka gagmayng sinselyo. So kwarta, sinselyo. Lucas 21, 1-4. Ang gihulog sa babaeng balo nga kabos, duha ka gagmayng sinselyo sa tupak kwarta mga igsoon. 43. Marcos 12:43. Gitawag ni Adonai Yeshua ang iyang mga tinunan o giingnan, sultihan ko kamo nga ang gihulog ni ining kabos nga byuda labaw kaysa gipanghulog sa uban. Kay ang gihulog sa uban sobra sa ilang bahandi. Apan bisan sa kakabos sa byuda mihatag siya sa tanan nga iya. Gihatag niya ang tanan nga iyang gisaligan aron mabuhi. Wala badlungan ni Adonai Yeshua ang kabos nga byuda. Kay kung exempted pa ang kabos sa paghatag sa tsidaka, dapat gibadlong ni Adonai Yeshua, ikaw day kabos man ka niya. Byuda pag ka, ayaw na lang paghulog sa tsidaka day. Ipalit na lang sudan nimo nang imong ihulog tsidaka. Gibadlong unta siya ni Adonai Yeshua, pero wa siya badlonga. Pero nakita ni Adonai Yeshua nga siya ang pinakadakog hatag, kay ang iyang paghatag gikan gayud sa iyang panginabuhi. Maumaon yang kwarta, iyang gihatag sa tsidaka. Basta tsidaka, kwarta, pero ikapulo nga tos templo dili kwarta. Mga igsoon, dili kwarta. Unsa man tsidaka sa ato pa na nahibawan, common na tong nahibawan, donasyon. Donasyon ba? Gikan das imong kasing-kasing. Unsay imong gusto? Mo na gyud ni Apostol Pablo. Dili magkamagunaw na nga gipugos ka. Kung maghatag ka sumala sa gimando sa imong kasing-kasing, dili ingon nga gipugos. Di ka magunaw gipugos. Ikaw ray na side pila imong ihatag. Kay why nagdiktar nimo, why nagbuot nimo. Sumala lang sa gidiktar sa imong kasing-kasing. Kay ang Elohim nahigugma sa malipayon nga maghatag. Elohim loves the cheerful giving. Ha? The cheerful giver. So muna na ang mga igsoon. Mauni ang tsidaka, mga igsoon, dili kini ikapulo. Kay sa ikapulo, walay labot sa paghatag ang byuda nga kabos. Diba? Atong gibasa kaganina, sila'y pakanon. Mao kini ang gitawag nga tsidaka, nga ang tanan, bisan kabos, bisan byuda, pwede muhatag sumala sa ilang kasing-kasing. Dinhi, nimo masabot nga ang paghatag sa tsidaka, obligasyon gyud. Kay kung dili pa obligasyon, wala na unta panid ni Adonai Yeshua. Wala unta niya tagaig pansina, wala baliwala na unta, pero nanong naniid mas Adonai Yeshua. Kay naagi na siya, obligasyon gyud na siya ang paghatag sa tsidaka. Ang tsidaka box
mga igsoon sa mga Hudyo, mga sinagog sa Hudyo, ang ilang tzedakah box naa sa gawas sa sinagog. Wala na gibutang sa pulpito, sa sulod o sa tubangan sa mga tao. Wala. Bawal ka na sa mga Hudyo. Dili sama sa Christians nga ang mga offering box nila bukag pa'y gipanggamit ng uban naagyot at tubangan sa pulpito at tubangan sa mga tao. Makit-an gikay nighulog nimo. Pero sa mga Hudyo, ang tzedakah box to as gawas sa sinagog. Mga igsoon gibutang. Dili ka na pwede nga ibutang sa sulod, mga kaigsunan. Bawal na sa mga Hudyo. Dito ra nas gawas. Mao kini ang gipasabot ni Apostol Pablo, mga kaigsunan. Dapat ingon ni ana ang inyong i-apply sa inyong mga simbahan, kamong mga Kristiyanos, mga pastor. Sundan ninyo ang gitudlo ni Apostol Pablo bahin sa paghatag. Dili kay ikapulo mo inyong idiman sa mga membro. Wa mo kuyapi, wa mo dako mo tulbago na inig-abot sa hukom. Adlaw sa hukom kamo mga pastor, manubag mo sa inyong pagkakawatan. Manubag mo sa inyong pagkamangingilad sa inyong mga membro nga inyong gikubrahang ikapulo nga dili kamo ang nay katungod, mga igsoon, o wala kamo suguas pagpangubrang ikapulo. O ang ikapulo dili kwarta. Busa akong tambag ninyo, mga pastor, mga Kristiyanos, sundan ninyo ang gitambag o gisulti, gitudlo ni Apostol Pablo. Makipablo man ka mo. Ha? To o makamong Apostol Pablo. Sundan ninyo ang gitudlo ni Apostol Pablo. So, dalaygon kayo ng Adonai. We love you in Adonai, but our Adonai Yeshua loves you more. Am Israel kay, mabuhi ang katawhang Israel. Baruch Hashem, Elohi Abraham, Elohi Yitzhak, Elohi Israel, Bishem Adonai Yeshua HaMoshiach. Amen. Baruch Hashem, Hallelujah. Kini ang inyong ubos nga laga diha sa Adonai, Matef Gideon Silva. Magaingon kayong tanan nga pulahan ng tao nga magasusi sa balaang kasulatan, magatuog magatuman niini hangtod sa sunod nga higayon, sa sunod nga Shabbat. Shabbat Shalom kanatong tanan. Baruch haba Bishem Adonai, dalaygon ang nagani sa ngalan sa Adonai. Shalom, Shalom. Shabbat Shalom ug mayong gabi kang brother Sunnyboy Laskay. Shabbat Shalom. Miss Puka from Seattle, USA. From Ma'am Ginger Length Dauki, Shabbat Shalom. Shabbat Shalom sab diya sa Escondi Guabis family. Shabbat Shalom kang Jericho Relien. Shabbat Shalom kang Yisrael Clayton Bradley. Shabbat Shalom. Shalom sir kang Sunel Perangi. Mabanis akong pagbasa, Perangi. Shabbat Shalom kang brother Mario Cerezo, mga igsoon diya sa Bungabong, Mindoro Oriental. Shabbat Shalom kang brother Laskay Saldivar Suere, Baruch Hashem. Shabbat Shalom Ispuka. Okay. Kapas pagyod sa Niboy Laskay, mga gabi ni Brad. Shabbat Shalom kang brother Raniel